Sa man tong mga Kristohanon nga mabungahon, mauswagon, malampuson, mga malipayon, kinsa man to sila mga igsoon. Kini sila mao kini ang mga Kristohanon nga adunay pagtuo, adunay faith sa ilang kasing-kasing pagtuo diha sa Dios. Naglaom sa mga kahimtang, naglaom sa mga butang nga wala pa nakita, nga wala pa nadawat, nga wala pa naangkon, sa mga imposibleng butang nga mahimong posible, maunay faith. Kat kana bang nagtuo ka ug naglaom ka nga madawat gyud nimo sa saktong panahon ug malipayon na ka ug positibo gyud ka ug mag-una na ang imong pagpasalamat nga bisan kabalo kang imposible, nga bisan nakabalo ka nga wala ka ana, wala kay source ana, apan kung imong ipairal ug imong gigamitan og faith, ang naa lang nimo ang kadtong pagtuo diha sa Ginoo ug nasayod ka ug naglaom ka nga kadto madawat maangkon nimo ug mahimo posible ang tanan nga bisan wala ka apan kay naa kay pagtuo mahimong maanaa na kanimo. Mao nay pagtuo diha sa Ginoo. Ang katong mutuo ka bisag wala pa nimo nakita. Mutuo ka tungod kay nakabalo ka ang Dios adunay pamaagi. Nagtuo ka nga kadto moabot nimo, maangkon na nimo tungod kay nasayod ka nga gamhanan ang Dios, nga mahimo na sa Dios. Mao nay pagtuo mga igsoon. No? Kay ang prinsipyo sa Ginoo bali sa kalibutan. Kay ang sa kalibutan mutuo ra kung makita, no, ana mang sa kalibutan diha rata mutuo kung makita na kung nanay ebidensya, apan sa Dios lahi mga igsoon, lahi sa Dios. Mutuo ka aron ka makakita, mutuo ka aron ka makabaton, mutuo ka aron maangkon, mutuo ka aron ang mga imposibleng butang mahimong posible tungod kay nasayod ka nga imong gituuhan usa ka dako ug gamhanan ug able kaay siya nga Dios nga mutagbo sa tanan natong pagpanginahanglan. Ang faith mga igsoon mo gipangita sa Ginoo karon sa mga Kristohanon nga mga nangalagad niya ang pagtuo gyud mga igsoon. Kay kung naa kay pagtuo mulahutay gyud sa atong pagpangalagad. Kung natay pagtuo mauswagon ta sa ato ang kahimtang. Kung natay pagtuo manaahan ta mga igsoon, mulampos gyud ta mga igsoon. Kay adunay gahom ang pagtuo. Kay ang imong gituohan gamhanan o provider kaayo nga Dios ug tag-iya sa tanang mga panalangin. Mao nang i-exercise ang imong pagtuo mga igsoon. Pangalagad sa Ginoo nga adunay pagtuo. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kinsa gyud nakakita sa Ginoo di ba wala? Wala ta nakakita sa Ginoo. Ni bisan sa iyahang anino wala ta kakita tungod kay espiritu ang Dios nga atong gialagaran. Apa nangalagad ta niya kay nganuman nituo ta niya. Nangalagad ta niya bisan wala nato siya nakita, nagpadayon og hangtod karong mga panahon na. Nakalahutay ta sa pagpangalagad tungod kay nagtuo ta nga adunay Dios, adunay usa lamang ka Dios nga mao si Jesus Christ nga atog yung manluluwas. Muna mga igsoon, kung gusto ka makabaton ka ana nga butang, kung gusto ka nga kanang maangkon nimo ang imong gipangayo, tuohi si Jesus. Tuohi lang mga igsoon, dili gyud ka maalkansi. Kay kung dili man gud ta matinuohon sa Ginoo, sama ra nga gibabagan nato ang atong sarili nga mulambo ug muuswag. No, sama ra nga kita ray nagbabag nga dili ta mahimong malambuon ug dili ta mauswagon sa atong kinabuhi. Tungod kay wala man tay pagtuo sa dili nat ang kining batasan bitaw nga dili matinuohon sa Ginoo, dili gyud na muuswag mga igsoon mo nay tinuod gyud, di gyud na muuswag. Wala gyud na siya kaugmaon sa kauswagan. Tungod kay wala man siya pagtuo unsaon paglihok sa Ginoo, unsaon pagtabang sa Ginoo niya, nga wala man siya pagtuo. Nga bisan pa siyang pag-ampo nagduha-duha. Mo na mga igsoon para matabangan natong mga sarili nato no, ang Ginoo gusto gyud motabang nato pero aduna lay babag ang atong pagkamaduha-duhaon lang, ang atong pagkawala gyud pagtuo sa Ginoo. Mo na nga permanente lang gyud ta ing-ani, permanente lang gyud walay kauswagan, permi lang lisod pag-antos no, mga kawalad ulang kanunay ang naa mga igsoon, perting lisura sa Kristohan nga walay pagtuo. Atong palihokon ang atong pagtuo, atong gamiton ang atong pagtuo, atong bala ang atong pagtuo sa kalambuan. Kay mao ni gusto sa Ginoo mo lambo ta, gamita imong pagtuo igsoon aron di ka maalkansi.